Naulipon sila for 400 years. Ingon diha, and he heard their cries. Nakita sa Ginoo ilang affliction, and God heard their cries. Nakita sa Ginoo imong kasakit, unya nadungog sa Ginoo ang imuhang paghilak. Okay, Brad Michael, palihog kong basa, Brad. Verse 7 sa imuha. Nawa ko no. Then the Lord said, I have sent out cruelly my people are being afflicted in Egypt. I have heard them cry out to be rescued from their slaves, drivers, and know all about their suffering. Usa sa mga effective kay nga prayer, no? Okay, sa man sa taga-Miami, part pa ni sa introduction na to. Usa sa mga effective yung kayo nga prayer, no? Kana bitaw nakigigotro bitaw nga kasakit or kalisdanan o niya. Kana bitaw mo pray ka o niya, muhilak na lang ka. Muago na lang ka ba in prayer ba? Wa na kay words masulti. Dungog na sa Ginoo ba? Kaysa prayer ni mo, magpa-cute-cute kasi mo prayer ni mo, di nag-abot sa langit mga isoon. Ha? Pero kanag mag-abot na gani ang imong luha, sipon o singot, nga nag-ago kagmay sa Ginoo, kana madungog sa Ginoo na. Okay? So karon ang kaso diri sa Egypt is wa man gyud niya buhii ang mga Israelites. Wala niya buhii ba? Wala niya tagaing kagawasan. So ang gibuhat ni Moses, gituman yung instructions Ginoo sa iya. Nagpadala og katapusang katalagman, katapusang krisis ang Dios ngadto sa Ehipto pinaagi ni Moses. Unya ang instructions sa Ginoo kang Moses mao ni. Natunong mo to sa first month mga isoon, unang buwan ba? Sa unang buwan sa ikanapo kaadlaw mag-anda mo karniro. Magkuha mong karniro. Ya, kana nga karniro, kung atong tanawon ng Bible ha, atong tanawon Bible, okay. Basahon na kubali ka. Exodus chapter 12. Basahon na kuskuan ha, sugdo na kubasas verse 2. This month shall be unto you the beginning of months. First month, okay. It shall be the first month of the year to you. Okay, verse 3. Speak ye unto all the congregation of Israel, saying, in the tenth day, ikanapo kaadlaw sa unang buwan, in the tenth day of this month, they shall take to them every man a lamb according to his house of their father, according to the house of their fathers, a lamb for an house. Okay, verse 4. And if the household be too little for the lamb, let him and his neighbor next unto his house take it according to the number of the souls. Every man according to his eating shall make your count for the lamb. Verse 5, your lamb shall be without blemish, a male sheep or from the goats. Kwaon. Okay, history sa tagamay ha. Klase sa tagamay. Unang buwan. Pag-abot sa ikanapo kaadlaw, nagkuha karniro. Pagkuha karniro mga igsoon, ang karniro nga gipili without spot and blemish. Unsay pasabot ana? Perpekto. Examinon og maayo ang karniro sud sa upat kaadlaw. Examinon, take note ha. Examinon ang karniro sud sa upat kaadlaw. Unsa ang pag-examine? May qualification ana? Kinahanglan walay nuka ang karniro, walay kagid, tambok siya, wala siya idiferensya. In other words, perpekto jud ang karniro. Pag abot sa ikaupat kaadlaw, 14th day ha, ika-14th day, patyon ang karniro ang nanggabhiuna, ibasa na to ang atong text, Hebrews, Exodus chapter 12 verses 1 up to 13. Pag abot sa ika-14 kaadlaw, gipatay ang karniro anang gabi eh. Gisahod ang dugo. Pagsahod sa dugo mga igsoon, gisubba ang karniro, gibutangan og kanang bitter herbs, nag-andam sila kan living bread. Pagkahuman ang dugo, gibutang nila ibabaw sa purtahan. Unya duha ka ligis purtahan, gibutangan sa dugo.
pagkaluto sa sinugbang nga karnero, gikaon. Gikaon. Kanang Bible mga igsoon, kung wala kay lamdag sa Holy Spirit, di yun na ni mo masabtan, labi na yun sa Old Testament, makaingon man ka, unsam ni Bible, istorya-istorya raman ni diri, di ni masabtan. Muna miingon ko mga igsoon, nga ang Bible, labi na sa Old Testament, types and shadows of things to come. Okay, masabton na mo ng types and shadows of things to come. Literal sa Old Testament, spiritual sa New. Okay. Sa Old Testament, literal ang Passover lamb. Pag-abot sa New Testament, ang Passover lamb, spiritual. Okay. Sa di pata mo padayon, anak mga igsoon, ang Passover lamb sa New Testament is spiritual. Tanawon sa nato, ang gitawag na itong Feast of the Passover sa Old Testament. By the way, ang ato na yung team this morning is gitawag na itong Feast of the Passover or Feast of Passover, sa Binisaya pa, Yesta sa Pangilin. Kanon ang karniro, nga sinugba, preparado ka, your loins are girded. At kanihan itong mga panahon, mga iso, na sila'y bakos. Na murag pupugong ba sa ilang hawak o sa ilang murag brief nila ba anas ilaw ba ana ba. So, naka-prepare na sila, ang ilang sandal sila, nakataod na, everything is ready na para unsa man, para sa ilang journey. Preparado na sila para sa biyahe sa di pa nila kauno ng karniro. Pagkaon nila sa karniro, naisubra, sunugo na. Sunugon ang subra. Nagsugod ilang biyahe. Pero nag-aligre ito, kinay, dugo, sportahan. Sa duha ka doorpost, o niya, babaw. Kaya instructions Ginoo, na by the time mo bisita siya sa Egypt, pag wala gani ang dugo sa portahan, patay ng kinamagwangan nga anak, tanang kinamagwangan nga naasulod ang balaya, patay. Okay? Ngano mana? Motoy katalagman gipaabot sa Egypt mga igsoon, dila sa nato na palaw man diha, ato la sa i-simplify ha, unya ra ta magpalaw. Now. Pag wala ang dugo sa portahan, patay ta yung tanang kinamagwangan diha sa sud. Pagkahurot na sa karniro, o pagkahurot na nila kaon sa tanang naa sa sulod. Pag humagkaon sa tanang naa sa sulod ha, preparado na sila mo biyahe. Ang subra, o naa mga ni subra, sunugon, pagkabuntag, sugod ang biyahe. Nagsimbolo to sa ilang kagawasan gikas Egypt. Okay, balikon ako. So may meaning, anak pastor. Ato lang pamabuan og mayo ha, pamabuan lang sa natong mayo. Unsa may meaning ato pastor? Nagsimbolo to sa ilang deliverance gikan sa Ehipto. Sumunod ko, nagsimbolo to sa ilahang deliverance sa Binisaya pa kagawasan gikan sa Egypt. Okay. Sa wala pa to mahitabo ang ilang kagawasan sa Egypt, giprophesy na to dugay na kaistanan. Giprophesy na dugay na kaistanan. Okay. Palik kong basa sa Bible yung mga isun, sa dipata mo pa na yun. Genesis chapter 15, verse 13 and 14. Inig pa maawa nila sa mauyuta.
Okay, kung imong tun-an og maayo, tan-aw nimo sa Exodus, no? Magsugod kag basa sa Exodus chapter 3. Sa Genesis 13 verse Genesis 15 verse 13 and 14, makita nato nga ang ilang pagkaulipon sa Egypt, giprophesy na. Ang ilang pagkaulipon for 400 years giprophesy na. Okay? Ang ilaha pong deliverance gikan sa Egypt, giprophesy na pod. Unya giprophesy pod nga inigawas nila sa Egypt, magbound sila, gitawag na to great wealth, bahandi. Okay, magbound sila. Ngano man? So ni kasuha pastor nga nagbound man sila bahandi. Okay dire. Kung imong tan-aw ng Exodus chapter 3, o di isa tas practical scripture sa atong ikuana, Exodus, gikas chapter 3, pasaka, Exodus chapter 3 ha, hangtod na sa 12 ha, 13, 14, 15 dito, makita nimo, babasa nimo, nga pagawas nila, gipabawnan sila sa Egyptians, o gitawag na to gold and silver, gihatag sa ilaha. So sa dihang gi-celebrate nila, now another thing atong hinumduman this morning is money. Sa dihang gi-celebrate nila ang Passover. Passover ha? Sa dihang ilang gi-celebrate ang pangilin. Ang gitawag na to Passover sa English. Sa dihang ilang gi-celebrate ang Passover, it was the end of their slavery. Balikon ako. It was the end of their slavery. Dito natapos ang ilang pagkaulipon. Una ko ha, the moment we celebrate or practice or start to practice this thing that we call Passover, sa dihang imo ng praktison, sa dihang imo ng i-apply sa imong kinabuhi, diha nagsugod ang imong pagkagawas nun. Diha nagsugod ang imong pagkagawas nun. Okay, nakuha ko ninyo mga igsoon. Diha nagsugod ang imong pagkagawas nun. Ang imong kagawasan gikan sa Egypt. Unsam ni Egypt? Kalibutan. Diha nagsugod ang imong freedom. Freedom sa unsa? Hello? Freedom sa unsa? Ato ni ukayon og mayo. Freedom. Unsa man ni siya? Deliverance from Egypt. Deliverance. Kagawasan gikan sa Egypto. Kagawasan gikan sa imong pagkaulipon. Naunsa man ay ka? Naulipon ka. Sa unsa may nakaulipon nimo? Daray. Naulipon ka? Sa unsa man? Sa sa? Naulipon ka sa unsa? Sa problema? Unsa problema ha? Naulipon ka sa unsa? Naulipon ka sa sakit, kasakit, problema, limitasyon, kinabuhi. Naulipon ka sa bisyo. Una mga igsoon. Ang Israelites sa Egypt, slaves sila. They are making bricks for Pharaoh. Para sa unsa man? Para himuong pyramid. So in other words, ang mga ulipon sa Egypt nga gitawag natong Israelites, ang ilang kamot ng kalapok. Paghimuong bricks. Now, kanang paghimuong bricks, nagkalapok paghimuong bricks para lang unsa man? Para lang makakaon. Kung naulipon ka sa imong pangwarta para lang makakaon ka, ulipon ka. Ang mga Israelites sa Egypt, kinahanglan magpailawong din sila dito para sila makakaon. They have to do everything just for them, para unsa man, makabutang og pagkaon sa ilang lamisa. Slave man sila sa Egypt. Nakuha mo ninyo mga igsoon? They had to work para sila makakaon. What yun? Gikas buntag, hangtos gabi eh. Nga naman, ulipon man. What? Ulipon sa oras. Grabe pagkaulipon. Mabitaw na mga igsoon, kita, kung tinuod yung kang gawas nun, you are the one who controls your time. Kung tinuod yung kang gawas nun, kung tinuod yung ka naka-experience o kagawasan gikan sa Ehipto, ha? Sa di pa kong padayon ha? Kung tinuod yung ka naka-experience sa gitawag na to Passover. Passover sa Old Testament, sa New Testament, gitawag na o kaluwasan. Kung tinuod yung ka naka-experience o kaluwasan,
gawas nun ka gikan sa hito. Unsa ba? Gawas nun ka sa oras. Dili ka binilanggo sa oras. Ikay tagiya sa imong oras. Ikay tagiya sa imong oras. Ang problema sa Israelites pag-abot nila sa wilderness, wa mas like larong kaon dito. Wa sila klarong kaon, wa gani sila tubig inom, kaon na hinoon. After 3 days sa ilang pagawas gikan sa Egypt, wa sila kaon, wa sila klarong kaon ug wa sila klarong tubig. Ipagbulbul ang Israelites. Bumugod sa gisultis mga Israelites. May pamanto dito sa Egypto. Bisag hago mi dito kay klaro man kaon. Bisag hago mi dito. At least klaro among kaon. Nagsugod na bagulbul. Pero ako'y insik na amigo ba? Ngayong mama niya, nagsisag katawa siya, sisag shares ako ah. And siya, bro, kabaw baka bang anak sa skuwa. Ako mama insik, mao gyud ni gisulti sa mama insik, adik ko malimot. Bahalag wa koy klarong kaon. Basta tik lang yung ko mangamo. Bahalag wa tay klarong kaon do. Ayaw gyud pangamo. Bihaw eh. Kung kanya hay ra dinhi mga insik mo. Boom, gyus negosyo ba? Ano man? Asam ka kitang insik na itong Saudi? Asa? Ang ato tag Manila o sa Kananguan, o sa nga ng Das Airport Cebu. Kanaon na ito naglinya, padong Saudi, padong Dubai, padong Middle East. Wala. Kaya itong mga Pilipino nga wise na, di na mga itong Saudi. Ato ng Australia, Canada, UK o Amerika. Ano man? Dagko magswildo nito. Mahalag manabaho sila ito. Dagko magswildo. Pero my point is, Maone, the moment we start to practice the Passover, we are free from slavery. Now, karon, freedom ang nahitabo nila. Tinuod nga freedom ha? Dili basta-basta nga freedom. Ngano man, anang gabhiuna nga mibiyahe sila por tindaghanang patay sa Egypto. O ang ilang balay, nga nay dugo sa portahan, 2 side posts, o sa babaw sa portahan nila, nay dugo, libre ang tanan nga naa sa soo dito. Tanang kinamagwangan nga tua dito sa soo. Wala mamatay. Wala mga ni moingon ang Bible, mga isoon, nga ang tanang tua dito sa soo, puutan. Oy. Kung bisag-unsa niyong kabadlungon, unya kinamagwangan ka, unya nakasud ka sa balay sa imong amigo atong gabhiuna nga nay dugo ang portahan, luwas ka. Kita niyo protection mga igsoon. Kato gitawag to pandemic sa whole Egypt, ngano man tanang kinamagwangan gikan sa hayop hangtod sa tao patay. So tawag mo na labaw pa na sa COVID. Pagbuntag mga igsoon, hinilakay ang Egyptian. Inilakay sila, kailang pinangga, kailang mga anak na kinamagwangan, patay tanan. Pero ang mga balay sa Israelites, nagsugod nag-practice sa Passover, wag yun namatay. Pagbuntag, giingnan silang, pero panglayas mo, ay mahurot ni kamatay kung naamo nire. Dalhani among gold ug silver, matulpas mga Egyptians, gihatag, so ang tinuod, deliverance. Ang tinuod deliverance na ipabound. Tanawang verse 14 sa Genesis chapter 15. Balik ko basag balik, ragot. Genesis 15 verse 14. Apan silutan ko ang nasod na mahimo, maghimo niini kanila. O, inipamahawa nila sa maong yuta, magdala sila ang daghang bahandi. Oh, magdala sila daghang bahandi. Now, balik ko na ko,
Just as Passover was the end of slavery, hardship, and poverty for the children of Israel, the moment we come to our Passover lamb, kinsa atong Passover lamb? Si Jesus Christ. Ganong ingon man ko, Jesus Christ mo atong Passover lamb. Gini ha, tanawa ha, sunda ko ninyong mayo. Ngano man na si Jesus Christ man mo'y nahimo na itong Passover lamb? Kung atong tunaan ang Luke chapter 19, ha, kahit no, ha? Luke chapter 19. Nisud si Jesus sa Jerusalem panahon. Take note, nisud si Jesus sa Jerusalem panahon to sa Passover. Sa ilang celebration sa Passover, nisulod siya sa Jerusalem, Luke chapter 19, first month. Gidakop siya. Ha, tanawa ha? Gidakop siya on the 10th day. Gi-examine siya, sud sa upat kaadlaw. Pag-examine sa iya, sud sa upat kaadlaw, sa ika-14 kaadlaw, sa dihang nag-celebrate ang mga Israelites atong panahuna sa gitawag na itong Passover, si Jesus gilansang sa cross. Si Jesus gilansang sa cross. Pero sa dili pa na ito na i-discuss, balik sa tagamay ha, balik tagamay. Angay na itong isairan na kung ang dugo na asportahan, tanang na assaults by luwas. Mas muna ko, kung na'y usariya nga naka-experience sa kaluwasan, unya, naasuna ng balaya, kanatanan ni mong anak, ratsada na. Kung ikaw anak, nagpuyo ka ng balaya, nakailagas Ginoo, naka-experience ka itawag na itong salvation, tanang na assaults by luwas. Sir, asa mo na mabasa? Atong tanaw balik? Hindi ko lang basa Exodus, ha? Exodus 12:3. Speak ye unto all the congregation of Israel, saying, in the tenth day of this month, they shall take to them every man a lamb according to the house of their fathers, a lamb for a house. Tapo, anak? Kasi pasabot, anak. Kamang mo kung si pasabot, anak? Household salvation. Household salvation. Lima mo kabuks balay. Ang upat, wa pa kailas Ginoo niya. Ang usa, nakailanas Ginoo, naka-experience sa kaluwasan. Kanang naadiha, ay mo kabalaka. Kung naka-experience sa kaluwasan, ang binipisyo nga imong ma-experience, ma-appeal sa imong mga anak. Nga naman, tungkol kaya nagpuyo sila, diha si muha. Balik kong basa sa iyong Bible, mga iso. Ito saan itanaw ng Bible, ha? Luke chapter 19, verse 9. Luke, naghisgot mangitag household salvation sa di pa kumuproceed at usang i-examine. Kaya apart man yung mga iso sa itong tema ron. Household salvation. Luke chapter 19, verse 9. See? Niabot ang kaluwasan siyang balay tungod atong tawhana. So sa ato patanang nga naa atong balaya, niabot ang kaluwasan nila. Palikog ko sa basa. Dako-dako ang basa. Dako-dako ay mong tingog. Kil? Si Jesus may miingon kaniya, karong adlaw niabot ang kaluwasan niining balaya. Kay kining tawhana, kaliwat usab ni Abraham. See? Asa ni abot ang kaluwasan? Ni abot ra ba niya o si Ambalay? Abot si Ambalay. Okay. Acts 16:31-34. Acts chapter 16 verses 31. Oh, hangtod 34. Sila mitubag, saligi ang Ginoong Hesus, o manluluwas ka, maluwas ka, lakip ang imong panimalay.
niya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Giwalihan niya sa pulong sa Dios. Iatong taknaa sa kagabion. Gihugasan sa tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad. O gibunyagan dayon siya o ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo o si Silas sa iyang balay o ipakaoy. Okay, akong point niya is mao ni. Ang kaluwasan pag moabot gani sa imong balay, tanang naa diha, maka-experience gyud. Ayaw ka kagool. Tanaw ni mo si mong anak, wala pa mo respond. Tanaw ni mo si mong mama, papa, wala pa mo respond sa pulong sa Ginoo. Pero ikaw na anay, kauhaw niya sa Ginoo. Ayaw ka balaka. Nga naman, they will experience salvation. Dili na madugay. Nga naman, kaya na may naguna. Kinsa man, ikaw. Now, karon, unsay protection. Ang message diri, kung maghiskot ang household salvation, household salvation, ha? Household salvation. Kung unsay protection nga gihatag sa Ginoo sa imuha, apil na sila. Because you are living under one roof. Kung tagaan ka grasya sa Ginoo, tungod kay ikay amahan, niduol ka sa Ginoo, nakailag ka sa Ginoo, gisurrender ni mo tanan sa Ginoo, naka-experience ka sa gitawag na itong kaluwasan. Kung ikaw naka-experience o grasya, tanan ni mong anak, mapil. Kung ibutang tag-anak po ka na naka-experience o grasya, naka-experience kaluwasan, pag-abot sa kalamidad, protection mo abot sa imuha. Dili lang kay sa imuha, kundi kaninyong tanan nga naa na suot. Una gitawag household salvation. Kung naalay magtinundo diha suot sa balay, apil ginatanan. Ikuha ko niyo mga isoon. So mo na binipisyo sa dihang masabta na to ang gitawag na to feast to Passover. Kano sa i-practice? First month. Pag-abot si ka na po, kaadlaw, ihaon. I-examine ang karniro. Pag-abot si ka 14 kaadlaw, ihaon. Sugbahon. Kaunon nga naka-ready ka. Nakakarsunis na siguro ka. Tanan. Ready na for, unsa man? Ready for journey. Ready for journey. Now, karon, sa Old Testament, literal ang Passover lamb. Pag-abot sa New Testament, ang Passover lamb si Jesus Christ. Balikon ako, ang Passover lamb sa New Testament, maus Jesus Christ. Kung ang Passover lamb sa Old Testament, gi-examine, sud sa upat kaadlaw, si Jesus po, gi-examine for purity for 4 days. Take note ha, Jesus was examined for purity for 4 days. Kano sa amin na nahitabo? Pero ato sa tanaw ng scriptures, natay scriptures pipila katanaw ni mga ison, assignment ninyo, Luke chapter 19, whole chapter. Di na nato basahon ron, kaya taas kayo, adto na nyo basahon sa inyo ha. Luke chapter 19. Pero gusto ko basahon sa inyo ang Hebrews chapter 7, verse 26 of John 1:29. Hebrews 7:26. Ato lang paspasan ha. Katong nag-notes, sulat lang. Okay, palikog basa. Hebrews 7:26. Hebrews chapter 7 verse 26. Ano, Rose, palikog ba sa... Tay? Such a high priest truly meets our need, one who is holy, blameless, pure, set apart from sinners, exalted above the heavens. Klaro kayo, no? Okay. John, chapter 1, verse 29. Tanawa, ang Passover lamb sa Old Testament, gikaon.
Gi-examine for purity, gisugba, pag humagsugba, gikaon, pag humagkaon, ibiyahe. Pag-abot sa John, chapter 1, verse 29, sa New Testament, unsa gisulti ni John? Behold, the Lamb of God, who takes away the sin of the world. Kinsa nagtangtang sa saas kalibutan? Si Jesus. Giunsa siya pag-address ni John? Behold, the Lamb of God, karniro. Pero take note, he was examined for purity, ha? Okay. Jesus Christ was examined for purity. Now, he was examined by religious leaders. Asa man yung makita, pastor? Okay, lista na lang ninyo, kaya madali ta. Di na lang na ito basahon. Matthew chapter 22, verse 15 to 46. Dihani mo makita nga he was examined closely by the Herodians, Sadducees, lawyers and Pharisees. Gipangitaan siyag sayop. Take note ha. Gipangitaan kag sayop. Si Jesus, gipangitaag sayop. Sa unsaman? Sa mga tao ni Herodes, gipangitaag sayop. Sa mga Sadducees, sa mga Pharisees, o sa mga abogado. Asa makita, pastor? Matthew 24 at 22, verses 15 to 46. Ang katapusan ng examine sa iya, katapusan ng examine sa iya, nangitag sayup sa iya, kaya mo kinsa? Civil authority. Nga numingon mo kong civil authority, di naman to religiosus Pilato. Pag-examine ni Pilate sa iya, naingon si Pilate, wa ko'y nakitang sa niya, hala, dalahan na siya, lansang nas cross. See? Wa ko'y nakitang sa, dalahan na siya, ilansang na sa cross. Pagkalaw nga statement mga igsoon nga si Pilato mismo wa kasabot sa iyang gibuhian. Lawm kay ito nga punto ang gibuhian ni Pilato, pero si Pilato nga nagsulti ato wala gani kasabot sa iyang gisulti. Nga nagfulfill lang siya sa practices sa Passover lamb ug unsaon pag-celebrate, unsay requirements sa Old Testament. Ngano man asa na makita, pastor? Okay. Paliog sa kung tan-aw ninyo as inyong Bible, palihog kong abli. John chapter 18 verse, ilista na lang niya, ilista na lang, ay nalagbasa. John chapter 18 verse 12 and 28, John chapter 18 verse 29 and 30, usbon ako. John chapter 18 verse 12 and 28, John chapter 18 verse 29 and 30. Okay, nalista na. Tagaan lang tamo gamayang verse akong basahon. Again, last, he was examined by civil authority. Akong basahon na, John chapter 19, verse 4. So, what's in John chapter 19, verse 4? Unsing isulti diri, I bring him forth to you that ye may know that I find no fault in him. Ako ni siyang gida, di as imuha, para imong madiskubre nga wa ni say sala. Okay, palikon ako. Pag-abot sa 19 verse 6. John chapter 19 verse 6. Akong basahon na. Unsay gisulti ni Pilate? Ah, unsay gisulti, unsay final decree ni Pilate? In his final decree, Pilate's words are absolutely prophetic. Prophetic ang yung word. Unsay gisulti niya? Pilate said unto them, take ye him and crucify him, for I find no fault, blemish in him. Sa Old Testament, kabaw mo kung sa gisulti sa Ginoo sa Deuteronomy chapter 15 verse 29. But if there is a defect, fault of the lamb, you shall not sacrifice it to the Lord your God. Pag naidepekto, nay diferensya, dili tupong antiil, nay kagid, nay nuka nga wa maayo, napahak barog na upaw na imong karniro ni Modris Kilich ang niya, di na pwede. Sorry, pasabota na. O sige, sultim Pilato, wak ko'y nakitang sa niya, hala, ilansang na sa cross. Wak ko'y nakitang sa niya, hala, ilansang na sa cross. Atong palauman gamay ha, unsay gisulti ni Paul. Galatians chapter 2.
For I am crucified with Him. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ liveth in me. So, ang laom nga explanation sa crucifixion is ang identification. Identification sa unsa man. Ang imong pag-identify sa iyahang pagkalansang sa cross. Now, take note, unsay qualification ni Jesus, wa pa siya gilansang sa cross. Pagitaan sa sayop. Nga karon kay wa man si sayop, gilansang. Wa ba mo matingala sa inyong kinabuhi? Muingon ka, Ginoo, nagtinarong man ko sa akong pagkabana. Nga nung ning akong asawa nagpabadlo man. Gilansang ka sa krus. Dinalim, no? Kung ay makatudlo ni Moana, mag-depression ka, ay, malibog ka. Lord, ligdong ko nga pagkatao. Nangalagad ko ni mo Ginoo with all of my mind, with all of my heart, with all of my strength. Nag-ampo ko kada adlaw, gibuhat na ko ang imong kamubuton. Ngano man ni Ginoo? Naunsa naman ni mo magnahugno ang kalibutan sa akong atubangan? Gilansang ka sa krus. Ngano man? Kay nay nagkinahanglag kaluwasan diha sa imong palibot. Nay gustong luwason ang Dios diha sa imong palibot. Nga matingala ka sa luwasunon kay gusto gyung mopasilong sa imong balay. Ngano man, ngano naman sila yung sense of knowing na magpasilong sa imong balay? Kay baw sila, nga kung makasood sila sa imong balay ni mo, di sila maigos katalagman. Grabe yung meaning nos kaluwasan, nos Passover, no? Grabe, no? Una kita, usahay, paglutuson ta, na yung mga pagpahitabos tong kinabuhi, nga mo ingon, dili man ni makaturungan nun Ginoong, ngano man ni? Ay, likra mo. Ngano man? Ang requirement para ilansang ka sa cross, kinahanglan, wala na kay diferensya. Sakita sa nana, eh. Ang requirement ba para malansang ka sa cross, kanang wala na kay diferensya. Nasabdan ko ninyo mga igsoon. Lahi po nang gilutos ka tungod sa imong kabuang, kay karma man na. Ha? Kanang gilutos ka tungod sa imong kabuang, gitawag na nako karma sa Binisaya, gaba. Wala na siya gilansang sa cross, Pastor Roy. Gigabaan. Ah, nakuha ko ninyo? Wala na siya gilansang sa cross. Gigabaan na siya. Kaya bago na siya nagtinunto, Pastor. Na paglakaw niya, Pastor. Nadagma siya, Pastor. Unsa may tawag ni mo na, Pastor? Kaba. Nakuha niyong message. Ang laong explanation sa Passover. Hindi na makapwede kaunon kundi kasubahon. There is a New Testament, gilansang sa cross. Sa Old Testament, para makaon ka, kinahanglan ka isugba. Sa di pa dayta kaunon sa ato silingan, isugba sa ta. Kuha ko niyo mga ison. Di nilalim, isugba ka. Sugbahon ka, para mahimo kang, unsa man, sugbahon ka, para mahimo kang buhing pulong. Muna ni English Jesus, eat my flesh and drink my blood. See, can we identify to the Lord Jesus Christ and say also those words? Eat my flesh and drink my blood. Ano di magkakanoon sa musilingan? Ano man? Hilaw pa ka. Maimpatso sila, magkalibang sila kung kaunon ka. Ano man? Wa pa ka masugba. Ano man? Kay naa pa kay kagid, gipaayo pa. Na kay anaan o alipunga. Gibutangan pag bioderm ang imong samad. Hello. Amen. Naman pwede isugba na diferensya. Di pwede pati yun eh. So we need to identify. Once we identify to the Lord Jesus Christ, salvation will be taking place wherever God sent us. Bisag asa kay padalas Ginoo, people will be saved. Maluwas ba sila tungod nimo? No, dili. Maluwas sila tungod kay si Kristo nadayag og nakita sa imuha. Maluwas sila tungod kay nadayag og nakita si Kristo sa imong kinabuhi. Ni go through ka og trials and testing nga dili makatarunganon. Take note, ni agi ka og pagsulay nga dili makatarunganon nga ikaw mismo miingon ka Ginoo dili gyud ko angayan ani kay si Jesus angayan di ay. Hello. Kay si Jesus angayan di ay dili oy. Dili siya ngayon. Pero ang sumay, gibuhat niya.
Gilansan siya sa krus. Sinang gilansan siya sa krus, namatay siya, pagkamatay niya, nabanhaw siya. O katong iyang kamatayon o pagkabanhaw, moto'y kasiguruhan nimo o nako sa atong kalawasan. Amen. Passover lamb, kinsa si Jesus Christ. So may message diri. Message diri mga igsoon, once, kauno na to ang sinugba. Hello? Kinsa may nakakauna diri sa sinugba? Ha? Pag humani mong kaon sa sinugbang karniro, biyahe. Now, I'm not talking about religious things here, ha? Akong isgutan din ang realidad sa ito ang gitawag na kaluwasan. Unsa may realidad sa gitawag na ito kaluwasan? Kaluwasan is journey. Ay, yun mong kalimot, anak. Ang kaluwasan, dili na siya pungko, paminaw, pauli. No. Laing angol, ha? Ang kaluwasan, dili na siya pungko, paminaw, pauli. Kundili ang kaluwasan, salvation is a journey in consciousness. Salvation is a journey of discovery. Pagkaon nimo sa buhing pulong. Buhing pulong, ha? Sa diyang imong gikaon ang buhing pulong, sugod kag biyahe. Kontinod anay gyud kang nakakaon sa sinugba. Sinugba nga karniro nga gitawag na kog buhing pulong sa bag-ong tugon. Kontinuod gyud kang nakakaon, gipabawnan ka. Unsa man? Great wealth. Gipabawnan ka. The journey of unsa? Journey in consciousness, journey of discovery. Salvation is biyahe. Kanang biyahe ang mga igsoon, asa man na padong? Padong na siyuta nga saan? Mulabang pakagred siya, pero sa dili pakamubiyahe, mukaon Jukas Carnero. Now, how do we realize salvation? Spiritually speaking, para na protection ang imong balay sa COVID. Ay, ang COVID, mga igsoon, daghan kay gisanggi, pati daghan na. Isang pastor pa ganit, isang discovered. Gusto yung kang protection. You need to appropriate the lamb. Kinahanglan, kauno ni mong roasted lamb. Saan ni mong pagkaon? Sa New Testament, kabaw mo kung sa application na na. Confess the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Believe in your heart that God had raised Jesus Christ from the dead. Kana. Number three, acknowledge, dili accept ha, acknowledge the Lord Jesus Christ as your Lord, Savior, and King. Kinsa may nakakonfess na diri. Kita tanan, kibaw na taana, nakakonfess na ta. Kinsa may nituo nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Ikaw ug ako, mituo na ana. Okay, sa di pa kumupradayon, palikog basas yung Bible. Romans chapter 10, verse 9. Romans chapter 10 verse 9. Romans chapter 10 verse 9. Kay kun pinaagi sa imong bakba magaslugit ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo ug magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. See? Confess your with your mouth that the Lord, that Jesus Christ is Lord. Palikog basa sa English. If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Lord, ha? Confess with your mouth that Jesus is Lord. Lord, ha? Confess with your mouth that Jesus is Lord. What do you mean by Lord sa Greek? Lord sa Greek is kurios. Kurios means He is the owner of everything that you own right now. Tanan nga naa sa imong kinabuhi ron, siya'y tag-iya. Ayaw na yun pag-ingon, ako ni, ako ni, ako na, ako ni, ako ni, ako ni. Tanan nga naa ni mo, tanan nga naa ni mo, iya ha. You have to confess it with your mouth. Practice it on a daily basis. God, through Jesus, He's the owner of my life.
siya iyahaning negosyo, iyahaning balay, iyahaning sakyanan, iyahaning kwarta, iyahaning tanan. Kana, kung imo nang i-practice, imong kinasuluran, luwas ka. Luwas naman tatanan. Pero ang akong punto, ang importante dire, ma-experience na to ang gitawag nga kaluwasan. Kay daghan ang nag-claim nga naluwas, wa pa maka-experience. Kuha ko ninyo, daghan ang nag-claim nga naluwas, pero wala pa maka-experience. Ano man? Claim ka nga naluwas ka. Nagligid-ligid ka sa kahupok. Claim ka nga naluwas ka. Sige pa kagsyabo. Nag-claim ka nga naluwas ka. Sige pa kagpamabay. Nag-claim ka nga naluwas ka. Naulipon ka sa oras. Nag-claim ka nga naluwas ka. Pero imong kamot na hugaw kayo o hinimog halublak ni paraon. Ang kaluwasan nga akong gisgutan diri is experiential salvation. Nakuha ko niyo mga ison. We need to experience salvation. Dugay na tang naluwas. Pero we need to experience it. How? Simple rin yung kayong Romans chapter 10 verse 9. Confess with your mouth that Jesus Christ is the owner of everything that you have right now. Kanda lang. I-confess ni mo si imong ba-ba, sa imong unahuna, sa imong kasing-kasing. You confess it with your mouth. You confess it silently deep within that God through Jesus is the owner of everything that I have right now. Ikaduha, unsa man, you have to believe deep within na ang Dios nagbanhaw niya gikas mga patay. Simple ra kayo, no? And by doing that one, protection may abot si Mumbai. Ang protective covering sa Dios mo abot sa imong balay. O kinsay kuyog ni mo anang balaya, apil sa grasya. Usbon ako, kinsay kuyog ni mo anang balaya, apil sa grasya. Munang ayaw gyug kag katingala, nga daghan kaing mga badlungon, magpasilong sa imuha. Imo mga anak ba, usay, maugtas ka, gusto ni mo tuliron dayon. Ayaw, kalma lang, relax lang, kaiba o ginoo siyang gibuhat. Ay, kagool. Ay, ayaw palabwi ang kaluoy sa Ginoo. Ayaw kabalaka. Mas bright ang Ginoo na to. Kung mas bright ang Ginoo, mas nahibaw siya sa gibuhat. Usahay manggod kita. Atong magtudluan ang Ginoo. Lord, iyon na niya, Lord. Naglukdo ka lang problema sa imong kinabuhi. Katuo kong tarong. Nga naman, ang nahibaw ang Ginoo sa gibuhat. Ako niyo mga ison. Nahibaw ang Ginoo sa iyang gibuhat. Muna matuog tag tarong. Nga naman, bright ang Ginoo nato. Mas bright pa nato. Amen. Sa iman ka na mas bright pa nato. Nga nagpuyo siya sa tuwa. Nga kita diri nag-panic mood na ta. Alam mo, maunsa ka no? Si Bongbong mo daw. Baka pala ang mga tikasan. Unsaon ka no? Mabuhang ka na. Ay, kapilapil diha. Mahuay. Itog. Maugtas ka. Mapilapil ba ka diha sa mga tubag-tubag niya sa YouTube o sa FB. Di ka katuwa ka na. Mabtang ka alas dos kanlaon. Laban po kagmay ni Lenny. Labanan mo kagmay si Lenny. Labanan po ni Muspakyaw. Sus. Hallelujah. Dito mag-apil-apil diha mga ison. Pero deep within our heart, kibaw takin sa itong butaran. Ang nagastuhay mong pagbati diha. Nga naman, mausik lang. So again, dili na si Pero mo'y owner ni mo. Dili na si Pero. Dili na ang kalibutan mo'y tag-iya sa imong resources, oras, kusog. Kani adto ang tag-iyas atong panahon ang kalibutan. Muna, hala, mangorta gitag maayo, pati patayon itong may pagpangorta diri, hundo na itong oras pangorta. Pagtapos saan lang mga ison? Nagbaha, bitaw, niya, gibanlas ang imong gitokon, ika, hala, oy, Ginoo, oy, paita ng trabaho ah. See? We have to recognize that God is the owner everything that we have. Lord, confess with your mouth that Jesus is Lord. Siya'y tag-iya sa tanan. Passover? Unsa man itong Passover? Mautoy katapusan sa ilang pagka-slave sa Egypt. Sa New Testament, unsa may application na si Jesus mao'y katapusan sa itong pagka-ulipon sa kalibutan. Free na ka sa imong oras.
Abi kay free ka sa imong oras, ayaw pong i-justify ang imong pagkatapulan. Hello? Ayaw pong i-justify. Oh, pastor, karang gawas nun ang mga pastor mo na sila. Sige na mong kakatong. Di ka sabunta kang to sapon. Huwag kay kauno na rin mong trabaho. Di na mao. Kuha po niyo mga ison. Lutsanan, mapuna. Himaw mo na lutsanan sa mga tapulan. Pastor, gawas nun na mag-upastor mo na magsigin lang po kong katog. Hala, basahasan po kong Proverbs. Kaya yung sige sultis po kong Proverbs, ang kanang mga tapulan, di naangay pa kanon. Ha? Oh, Colossians chapter 3. Basahan na niya. As I've done you, my son, at the message this morning. Those who understand salvation are so busy upgrading their concepts. Are so busy upgrading their perspective. Ngano man? Because salvation, unsa man? It is a journey in consciousness. Alang sa katapusan na, salvation is a journey in consciousness. From material consciousness to spiritual consciousness inside. Salvation is a journey of discovery. A journey of what? Discovering who God is. Asa man ang Dios na sud nimo. We discover truth that expands our knowledge of who God is. Tanawa ha? We discover truth that expands our consciousness, that expands our knowledge and understanding of who God is. And that expansion of knowledge, wisdom, and understanding deep within us affects and influences our perspective in life. Sadyang na-influensya ang imong perspective sa kinabuhi tungod sa imong knowledge, understanding, o wisdom. Kinsa ang Dios sa imong kinabuhi, ang imong experience na usap. Maunay gitawag na ko kaluwasan. Nga naman, because you understand that salvation is a journey. Nakining imong pag-journey ni mo, ayaw sa kalimot, na once we identify to the Lord Jesus Christ, daghan sag pagpangitabo sa tong kinabuhi, nga ugway makatudlo na to, magdepresyon ta. Muingon ka, Ginoo, ngano man eh. Ngano man eh, Ginoo, ngano man eh, ngano man eh. Nahay nagkinahanglag kaluwasan diha. Para maluwas na, kinahanglan mo, identify ka ni Kristo. Sa unsang pamaagi, Ginoo, litsunon ka karong gabi eh. Kay kanon ka anak niya, harun po na siya, makabaton o kagawasan. Dita, no? O ang imong kaugaw lingon rang asawa ba, mo imong kaon ni mo ba? No, dili lalim, no? Para lang maluwas ang imong asawa, kinahanglan, magpalitsun ka. My God! Hallelujah! Para lang maluwas imong asawa, magpalitsun ka. Para lang maluwas imong bana, magpalitsun ka. Naki nila bang litsun, di naman nila lim, itutuyokon ka na diha. Di naman yung kaindon, kundi ka maluto. Hello? Kung ano yung mga isoon? Ang imong inahan nga napunong kasakit, ang imong amahan nga napunong kasakit, kunya ikaw anak, nakaibaw ka kung si planos Ginoo. Kaibaw ka nga luwasunon sila. Wa may maka-reach out nila. We need to identify to the crucified Christ. Kung sige sulti ni Paul, for I am crucified with Christ. Kung sabi ni saya pa, gilitsun ko, kuyog sa Passover lamb, para ka makakaon o makagawas ka sa Egypto. Pagdali niya kaon. Kaya di nilalim niya akong gibuhat ni Rig. Isumban ako. Saan makabagot-buta ba? Saan ko ako niyo, my son? Saan makabagot-buta sa itong pagkatawahan nun? Pero kung imo ng tanahon, imuhan ng mama, muhan ng papa, na kinahanglag kaluwasan, make your life a living testimony of who the Lord Jesus Christ is. Himo ang buhing testimonyo ang imong kinabuhi. Para lang nila. Para lang nila. Himo ang buhing testimonyo ang imong kinabuhi. Para lang nila. Sa unsang pamaagi, usaray pag-ampo nga kung mabili ninyo mga isunin ng kabuntagon. Ay namong ampo ninyo mga utang de kanus ana maimpas. Kay maimpas gina. Walay utang, wa mabayri. Nabayran ra yun. Bayran ra. Ang problema manggod na to, kabaw mo akin ha, pakapin lang ha, pakapin. Tungod sa itong pagkareligyoso, na ay mga butanga, angay ta na itong buhaton, angay
na tumbuhaton pero atong giampo. Nakasabot mo ana. Hello. Tungod sa atong pagka-religious, naay mga butang nga kinahanglan yun na tong buhaton, pero atong giampo. Unya, sa sige na tong ampo, naabda na lang tag 20 katuig, wa gyoy tubag. Ikuha ko ninyo. Muna gibuhat sa kadaghanang simbahan ron. Dili pagkundem ha, dili pagkundem. Tagay na kung may example, pastor, para makasabot me. Dara, dara, example ay, dara. Liso. Gibutang ni Muslimisa. Nag-ampo ka sa Ginoo, nagpuasa pa ka. Ang imong prayer mo ni, Lord, mutubo na ning liso, Lord. Mutubo na siya. Naman nagputubo. Masa may kinahanglan liso? Prayer may kinahanglan liso? Dili, oy. Naay mga butang sa kinaboy, kinipraktikalan lang ta. Kay usahay manggod ako, napungot ko din pagka-relihiyoso kay mo ni hinungdan sa kalison. At ikaw na. Mamuti na lang na imong matag inampo, di ginamutubo ng liso ba? Pariyara, sakyanan ba? Bag-o kay imong auto. Nagluhod ka sa tubangan. Lord, padagana, Lord, ang sakyanan, Lord. O di ginamudagan, oy! O guwanay gasolina, guway mo drive, yan di ginamudagan. Ako ko ninyo. Ano nagpa-counsel ako? Ningon siya, Pastor, uy, wamang yun may mga anak, Pastor. Uy, itanaw na kung ba na, religious man kayo. Kung ba, sin, nag-ampo, rapod mo. Nakuha ko ninyo mga isoon. Dili na binasto sa practical na. Kasi ningon siya, Pastor, uy, grabe. Sige, may aming kuhan, Pastor. Ampo, ramang ko. Namo na, liharon. Kuha ko ninyo mga isoon. Katawa sila. Basi, nag-ampo, rapod mo. Hindi man naman nag-ampo. Naman may buhaton. Ang sabay buhaton sa liso. Balik na sa liso. Balik na sa liso. Balik na sa liso. Ang sabay buhaton na mo sa liso. Ilubong. Muna naingon si Jesus. Muna naingon ang Ginoo mga isoon. Kan Joshua. Joshua, meditate upon my laws, apply my laws, and wherever you go, you will always prosper. Nag-ingon ba ang Bible? Joshua, para mo prosper ka, pagsigig ampo, waoy! Wala! There are laws and principles involved if you want to be prosperous. Ang problema nato, God, we study the Bible for devotion. Usbon ako, we study the Bible for devotion. And devotion cannot help you. Di na mo'y makaluwas ni mo. Knowing God's principles. Take note ha. Knowing God's principles and knowing God's laws can protect us. Tun-an na tong Biblia. Haron makatuna na to ang prinsipyo o pamalaod sa Dios o unsa ang kinabuhi. Why? Because life, again, alang sa katapusan na, sure na gini, katapusan na gini. Alang sa katapusan na, life function by laws. Ang kinabuhi, function by laws. Muna mo ingon, tas itong anak, eskwela mo. Haron makadevelop sila, gitawag na itong specialized skills. So, unsay pasabutan ng kauno na itong litson. Sa laing angle na po da, kauno ni mo ang karniro. Magtuon ka sa Word of God. Muna'y laing angle o basic angle of presentation sa kaunon ang karniro. Si karniro, pulong sa Dios imong kaunon day and night. Unsay gisulti ni Jesus, I am the bread from heaven. He that eateth my flesh and drinketh my blood, makabaton o kinabuhi. Literal na. Dili mo na literal. Spiritual na. Kasi pasabutan na. Kinahanglan, magtuon ka sa Word of God. Magbasa ka sa Word of God para madiscover ni mo ang principles o pamalaod sa Ginoo. O sa imong pagdiscovery, ana, igsuon, maluwas ta sa gitawag na itong katalagman o maunay gitawag na akong kaluwasan. Kaluwasan ba lang sa umaabot? No! Kaluwasan ka ron! Maluwas ka sa imuhang kagutom!
Maluwas ka gikan sa imong utang, maluwas ka gikan sa imong pagkapalautang, maluwas ka sa imong pagka why control mo kaon, maluwas ka gikan sa imong kaugalingon nga nagpataka lang og inumo ko. Daghan kay kaluwasan mga igsoon, tinuod ng mga bugoy at tung una moingon sila, ang ato lang gud ani pastor nga maluwas ta. Oh, tinuod mo na. Hello. Kuha ko niyo mga igsoon. Manindog talas pagtapos. Aman, salamat kay sa imong kaayo, sa imong grasya, sa imong pabor. Father, thank you for blessing us all. Thank you, Father, for helping us appropriate the Passover lamb. Thank you, Father, for helping us realize salvation, understand salvation, and thank you, Father, that you continue to enlighten us and transform us by your Spirit. Father, I bless all my brothers and sisters this morning, and Father, thank you that you allow us to go deeper in our relationship with you. We bless your name. Amen and amen. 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 Amen.